Pabilin karon nga gibarugan sa Commission on Election kun COMELEC nga hantod karon walay balaod nga nagdeklara sa pagpostpone sa November 2, 2026 barangay ug sangguniang kabataan election. Sa paglabi sa mga magsisibya sa Davao kang COMELEC Chair George Erwin Garcia, gipamahayag nga wala pa'y formal nga deklarasyon nga dili ba dayon ang eleksyon, busa karon sila nga nangandam. Matod sa opisyal na itong Agosto 3, 2026, ano day 5 nga turas unom ka mga magbabalaod nga nagpasa sa House Resolution aron dili madayon ang eleksyon apan kini kasamtangan pa nga ginahisgutan. It's a political decision. Postponing the election is not the call of the COMELEC. It's the call of our Congress and the executive department. Whatever their decision be, the COMELEC will just follow. Until today, the law is there is an election by November 2. If there will be a call for a hearing, we will participate. We will tell them the COMELEC is prepared to conduct the election by November 2. Matod sa opisyal, sa karon wala pa sila nasayran kung unsa ang rason nga gihuptan sa mga magbabalaod ngano nga ilang babagan ang naasoy eleksyon. Kasama mo sa Balitag Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien Abanos Tatak, Araban.